70 ka mga Pinoy-anan sa sitio Abukado, Barangay Lahong, Nindakwen, Sugbo ang ginimulis kaganiha. Kinibisan pa man sa intervention sa City Hall nga nganangan lang una ang implementasyon sa pagpangguba sa kabalayan kay wapay relocation site. Ano ang report? Buntag pa lang nagatang na ang demolition team sa sitio Avocado sa Barangay Lahog alang sa pagpatuman sa writ of demolition. Gilatag sa presidente sa hugpong sa mga residente ang ilang argumento din usanini ang wa kunoy gihatag nga relokasyon. Kung imo makita ang tanan records nga naa mong gikuptan, sir, walay relocation, walay pre-demolition conference nga nahinabo. Unya kalit-kalit lang ang ilang pag-implementar, which is supposedly dapat una nila implement, gipaibalo nila. Miabot ang mga representante sa mayor's office kinsa misuway sa paghangyo nga iangan-angan ang demolition. Wa kuno sila kadawat og kopya sa notisya kalabot sa final judgment sa korte. Aron unta makapangandam ang mga tao ug ang dakbayan sa intervention nga ilang himuon sa madislocate nga mga residente. We're only aware that there is a case. But whether or not nga i-implement karong adlaw, no notice has been received. Ang atong fairness lang nga insofar as the city is concerned, makaprepare ta. Samtang miabot ang abogado sa mga residente nga si Attorney Colin Russell. Diin gi-question niya ang implementation sa demolition. Wa siya makadawat kuno og kopya sa denial sa korte sa giduso nilang motion sa pagpahunong sa demolition. Kung wala siya ma-serve, it depends upon you kung imo na siyang ipadayon kibaw ka sa situation niya, kibaw ka nga na pending incident. Yes, So I will just hold you liable to that. Oh, yes, Kay sir. klaro No man na problem, siya. sir. No Kay problem. hingonini man na siya. Basta na may order. wala na problema sa order, basta the order will not hold water kay nga naman. Wa man na ma-serve sa council. Apan hugot ang desisyon sa court sheriff sa pagpatuman sa demolition. Bisan pa man sa hangyo unta sa mga opisyal gikan sa Cebu City Hall o abogado sa mga residente, dinhi apan gipadayon gihapon sa court sheriff ang demolition. Kung ato makita mo ni ang unang struktura nga ilahang giguba. Katarungan nila nga igo lang sila nagsunod, naghimo silang trabaho pinasikat usab sa mando sa hukmanan. Ang balay daplin sa kalsada ang unang giguba diin gisaka sa demolition team ang atop o gibaklas ang scene. Ang babae sa taas nagyaw-yaw sa pagguba sa ilang balay. Kita sila nga makaluluoy kay ang balay, mao na gyud nagguba kay dali ra maggubon. Ikaduhang gipuntarya kini konkretong Pinoy-anan daplin sa kalsada. Gitangtang una ang mga window grill ug ang ubang mga butang. Kabahin kini sa 70 ka mga balay nga natukod sa luna nga gipanag-iya sa University of the Philippines. Tungod kay YTRO nga gi-issue ang korte na dayon gyud ang pagguba sa naasoy mga Pinoy-anan. Samtang malinawon ra ang demolition sa presensya sa kapulisan. In compliance with the order of the court, nag-secure lang na sa area. So, basic ratong trabaho to facilitate the peace and order situation. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.